Gipaagyan na og balik sa Department of Public Works and Highways kun DPWH sugod niya tung weekend ang National Highway sa Mawab, Davao de Oro, partikular sa kilometer 74 Purok 1B, Barangay Sawangan. Nga temporaryong gisirado niya tung Pebrero 5 tungod sa mga liki, buak ug pagkahugmak sa yuta tungod sa baha ug landslide nga hatod sa siging ulan. Duha sa unom ka lane sa kalsada ang pagian na sa tanang klase sa sakyanan. Pinaspasay na ang pagkabkab sa yuta sa bukid nga bahin sa National Highway aron mahawan ang yuta nga midahili. Among gibuhat sir, gisave lang namo ang kwan sir, ang tulin sa mo lang ipagian kay for the kwan sir, for the commuter sir, kay lisod man po kayo katong window time na to ni sir. Low man pong commuter na madili sa ilang trabaho. So, all type of vehicle sir. Diretso na ang dagan sa mga sakyanan bisan pa man nga dunay operasyon ang DPWH sa lugar, wala kini makabalda sa ilang pagtrabaho. Sumala sa DPWH, ginaplastar na ang planong rehabilitasyon sa nadaot nga kalsada. Padayon na namong remove kaning kwan sir, kay bugat mo kuning nga volume sir. So amo ning i-remove para magaan-gaan ni kani atong gipatungan karon, magaan-gaan. So kung may ulan nga maabot, murag dili na kay critical sir ba, murag wala na posible nga bugatan ang kaning portion. Madugay-dugayan pa ang pagtrabaho sa nangaguba nga pavement sa portion sa Mawab, busa gihangyo ang pagsabot sa publiko. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.